Kasi makitiri. Sabi mo ako mga unta. Istorya mo Kung ba? kita makunin din sa imong boarding house. Hadlok ka? Wala man. Basta ha. Nag-istoryahan na rin dali ha. Ang istorya kita. Sana all. Hadlok ka na to? Nga po, mahadlok ko nimo. Masugot mo ka na ako. Mahadlok na ako sa imo ha. Love ko nimo. Oo, love ka na ako. Love ko nimo. Oo, love Kung sa ka iyo na ko ako. nimo pag Basta, love ka na ako. pakisa daw ko, be. Love ko nimo. Kiss lang ha. Basta lang eh. Yung kiss lang. Lagi yung tusok. Oh, Packets man na. nausa naman ka. Ah, ano? Naman yun ang kiss. Na packets nga. Ha? Be! Be! Isa man. Magaling natin sa... Ha? Saan bilang pagpuyo dira ako eh? Basta pang inita. Abili ko ng kultan. Muna mo ka di makagsayo. Sabi sa be. Labing-labing eh. Wanay angay. Alimuot pa kay sabot pagkalimuot yung naong ni mo. Labing-labing. Wanay angay. Labing-labing. Sa man taong tuhanan eh. Nakuting danga ba? Sa inana pagpuyo dira. Alimuot pa kayo Benji. Kalinga pakagsinamok dira. Sa man tuhanan eh. Is nagkabigay ang iyong kan. Pag ko naman mo.